DXDC Radyoman Report. Kasong paglapas sa RA 9165 ang ipasaka sa Santa Ana Police Station batok sa nadakpang big-time pusher og shabu dinhi sa Dakbayan sa Davao. Ang suspect gi-identifikang si Ariel Bertodazo alias Aying, 30 anyos, merchandiser o residente sa Tahimik Avenue, Balusong Extension, Barangay 74-A. Sa interview sa DXDC RMN Davao, kang Police Lieutenant Colonel Ronald Dao, Station Commander sa Santa Ana Police, dugay na nga ginamonitor ang suspect nga dinagko ang ginapayuhot nga shabu dinhi sa syudad ug top 1 city level and high value individual kon HVI kini. Niadtong Biyernes, Setyembre 1 sa Skyline Village, Catalunan Grande, nabitik kini sa Joint Bypass Operation sa Santa Ana Police, DCPO City Drug Enforcement Unit sa pagpanguna ni Police Major Bernie Suaga ug Regional Drug Enforcement Unit. Diin 255.87 grams nga adunay estimated street value nga 4 million pesos nga shabu ang nasakmit sa suspect. Samtang matod ni Lau, nakasibat sa operasyon ang kaubanan ni ining HVI nga giilang si Mark Joseph Lucena nga taga Skyline Village, Catalunan Grande. Prepare ta sa tong mga papers na i-file against sa iyahan for RA 9165. Naka-detain na siya karon sa Nasa sa atong station. Pero dili ni siya kuan sir kaning dangerous. Wala man tayo nakuha ba rin po. So drugs lang karon sir. Kumbaga pusher gani siya sir. Pusher gid siya. Silang duha pusher. Silang ko big time na mga big time considering sa nakuha sila nga pating jumbo-jumbo. Ang uban ganida sa sisa silang gagmay. Klaro na gani kayong pusher pero ginagmay lang. Pero sige paligya. Kini sila dinagkuay gini. Matod kang Lau, gawa sa Davao ang source sa mga droga sa mga suspect ug dako ang epekto ni ini karon sa pagkaparalisa sa baligyaanay sa droga dinhi sa Dakbayan sa pagkaaresto sa mga suspect. Kasama mo sa balita, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.